ug atong imaginon ang nahitabo karon sa ebanghelyo, magduda gid ta nga si Kristo wa na gid toy ganang mukaon. Nanihapon siya kuyog sa iyang mga tinun-an, pero kahibaw siya nga usa nila nagbudhi niya. Kamo ganahan mong mukaon kuyog sa nagbudhi ninyo? Dili. Kana bang nahibaw jud ka ba nga nagbudhi siya nimo? Nya ganahan ka mukaon kuyog niya? Da, wa lagi mo mutingog. Pero si Jesus, kaon lang gyapon siya. Pero iya sang gisulti nga dunay usa ninyo magbudhi nako. Pero ni kaon gyapon siya, kuyog nila. Nya wa sad niya insultuha ang nagbudhi niya, bisan pag nasayod na siya nga mao gito si Judas gito. Iya yung gihuwat nga muhonghong sad si Judas niya. Ingon sa Judas, ako ba'y gipasabot ni mo Lord? Iya sang gihonghongan, ikaw gyud. Siyempre ikaw ana. Pero wa sad niya ingon na ang buang-buang dako ay nangutan na pag yun. Ano bang may kaing insultohon ba? Ngano man tungod kay si Jesus nahibaw kaayo sa iyang misyon. Unsa may iyang misyon? Ang pagluwas gyud sa mga tao, labi na gyud sa mga makasasala. Nabitay salida atong Da Vinci's Code ba to? Nga The Gospel of Judas. Si Judas ba? Ingon dayo Judas dito sa iyang atong salidahan. Kay si Jesus wa man mo dayon dayto siya kamatay, nakigminyo man ni Magdalena, Maria Magdalena, kay gwapa man kay Maria Magdalena. Nanganak pag sila dito, giilad-ilad lang ba, gamhanan man si Jesus, Ginoo man siya, giilad-ilad niyang mga tao, na nagtanaw sila, gilansan siya sa cross niya, siya di ay nanaog na di kuno to sa cross, ngadto na, minyo na, ana, giadto bitang Judas, gikasaban, nagbugha taog kahoy si Jesus dito, gikasaban sa wa kay batasan, imo pa jud kong gigamit, aron lang jud ka musikat. Nya day karon ni ara ka dinhi sige ra kag palami, balik ngadto sa cross, may pa ako nakatuman ko sa akong misyon pagbudhi nimo, ikaw wa ka katuman sa imong misyon pagpakamatay. Na nibalik si Jesus sa cross mo tong namatay. Mao kuno to ang istorya in between ba sa paglansang og kamatayon ni Jesus. Tuo mo na dili. Dili. Ambot lang ninyo, ako sa kukibaw. May magdidto ta, may nahibaw ta, bright man itong gasuwat, ana. Nga, maumang kuno to'y nahitabo. Si Judas manon mo'y hero, si Jesus naman mo'y kontrabida. Mga igsoon, si Jesus niingon diri, ang anak sa tao mamatay gyud or patyon gyud. Kay mauman to'y iyang nahibawan pag anhin niya sa kalibutan. Kay ang kalibutan lagi, di man gyud mudawat sa manluluwas. Ang kalibutan musalikway gyud sa Ginoo. Ngano man kay ang kalibutan giharian sa yawa, giharian sa sala. Mao bitan na usahay kamo, may kay mo mudaan ig istorya, apil na sad ko. Tao ra man gud ta, kinsa bago natoy dili makasa. Nga buangon kay tas tanan. Kamo mo gamit mo ana kanang punga, kinsa bagod nato di ka sa tao ra gud ta, mo gamit mo ana. Mo gamit. Oh, ma parehata. Anya tinuod na dili. Sure? Nganong si Maria wa man kasa lagi. Sato pa nakasa dito si Maria, tao man to. Nakasa to siya wa. Wala. Nya nganong niingon makatao ra man gud ta, makasa man gid ta. Nga giprobe naman ni Maria nga wa siya kasa. Aw gawas og di kita mutuan na. Si Jesus wa man sa to siya kasa, tao man sa to siyang tinuod. Di at least natay duha ka tawo nga makapruiba nga wa makasala. Nya maingon pa kita, tao ra man gud ta, di man kita kapugong kasa man kita. Mao na ang pangilad sa yawa dinhis kalibutan, maapil sa kuana. Ana, nya mo excuse dayon ta, Lord, sabta lang gyud ko Lord, tao ra gyud ko, tao ra gyud ko. Yung Ginoo, nagpakatao na ko pres nimo.
Unsa man kang magsigi pa man jud kag balik-balik ana, wa di ko kahibaw nga tawo gyud ka, maobitan giproybahan ni Kristo og sa mahal nga Birhen Maria nga ang tinuod nga tawo dinhi sa kalibutan makabuntog diay og sala. Pero ang tinuod sad nga tawo kung dili gyud mahigugma ni Kristo, bisag tua pas paraiso makahimo gyapog sala. Sama ni Adan og ni Eva. Tawo man sa to sila. Didto gitos paraiso, dito gitos garden sa Ginoo, pero nakahimog sala ngano man way tinuod nga gugma ngadtos Ginoo. Sama ni Judas Iscariote, kuyog na gid siya ni Kristo pero nagbudhi lang gyapon. Ngano man ang gihigugma ni Judas mao ang iyang kaugalingong katagbawan, ginamit ang kwarta. Mahigugma na gitas atong kaugalingon, ang una gid natong Ginoo mao gyud ang kwarta. Kwarta. Kamoron, unsa may inyong Ginoo? Ginoo o kwarta? Ni-donate na mo. Joke. Oh, ambot, nakapalit na ba ka mo? Pila ka kaslat inyong gipalit. Pero, naano'y daghan sa ninyo, namalit na. Oh. Karon gani, nasya ko sa gahapon, sa namalit, shocking kayo. Nainianhi dinhi, nga niingon pader, di untay gipada ang akong amo, i-donate. Kuha naman ni siya good pader, gi-quarantine na ba kay porti na yung senyora, hapit na mo 90 edad. Pero sige, paminaw. Ako, unsa man na, gasuwat siya papel, papirmahan ko ni pader, pa-receive. Akong nahuna, pagtanaw na ko sa papel, o na ko basahan, ako, kauwi, gidani niya, papirma-pirma, pagidani yung papel, sigurista ba? Kung tadaw, sigurista. Mo day kay gi-explain day dito, pader, nihatag ko og 6,000 atong December. Nya karon ako na lang ning punan og 94,000 para mo 100,000. Palihog lag pirma. Pagkakita na ko 94, pirma ha din ako. Grabe habi daw. Masyak ka di ba? Ang tingin mo masyakin na. Ang ako lang puwentin hiba, daghang mga tao sa diay karon sa kalibutan nga sa ilang kalisod, sa kayano sa ilang kinabuhi, kamaugya pong muhatag ngadto sa simbahan. Ako wa man ko magkinahanglan ani. Kuan okay na kayo. Kani akong dupa-dupa, dako na kikugkita ani. Kung sa ako lang personal, makapamabahin ako o gusto ko. Pwede na ko mupaanak o mga 3 o 4 ka babay, makabuhi kay ko. Sakit-sakit lang hawak na ko karon, di natin ini makaya. Pero inana, wa ko magkinahanglan ani. Pero ang simbahan sa tibuok kalibutan o kining atong parokya, kanunay nanginahanglan para sa mga kabus. Kanang ang grasya, mubaha ra gyud na siya, no? Mubaha ra gyud. Muna ang Ginoo tungod siyang gugma nato, bisan sa atong pagkamakasasala, bisan sa atong pagkahudas, oftentimes ang iyang gugma sige ra gyud. Muna duna gid tay paglaom nga bisag makasala ta, sige lang sa tagbalik ngadto niya. Ug mao na ang makapalimpyo nato, mao na ang makapabalaan sa atong kinabuhi. Nindog ta. Mga igsuon, nagkaduol na ang Paskos pagkabanhaw ug madasigon kitang nagpaabot niini. Karon malaumon kitang mudangop sa Dios sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubo unta diha sa pagtuo ug kahibalo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay mitabang o biniyaan, katagan unta sa mga panalangin, sa kalinaw kasiguruan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga naganto sa kasakit o pagtintal, magligon unta sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa pagkikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan,
aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuonan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.